Kayo kayo dago kayo? Isa to? Idodol ang? Idodol ang? Patapatitaw! Dayon? Ay, ito'y! Dayon? Ballpen! Dayon? Likuranan? Siyempre O karon magluto ta, usay lutoon. Utan Bisaya, idodol ang nor. O karon magluto tag utan, idodol. Sa to. Hi guys, this is my vlog, GH Official. Don't forget to like and subscribe. Thanks! Lauoy mi guys kay kuan. Para panihapon na mo. Then dara nga mo utan. Alright. Manang among nilauoy, o di nilauoy kanang gibutangan day o kanang kuan kanang lubi. Tuno, butang tuno nam. Lami. Lauoy. Mao ni among kaldero murag yug nilatan ang sud ani. Murag nilatan ang sud ani pero kuan din nilauoy ra di ang gibutangan namong tuno guys. Then amo na siyang gikahoy kay kas kayo kung ibutin pa din mahal na biya kayo karon ang butin no. Excuse me. Excuse me. Sus kisa may nakisgot na to ani oy Ginoo. Mga onatan ninyo guys, kinaluto ng among utan guys. Oh, then naapamis jud ginamos sobra ni gabi kay nangaamamig saging gabi then napamig ginamos o nya napasad may lumpia. Mao nang lumpia among gihimo gabi guys. Ano dira eh? Alin na mo eh? Mga utan ninyo guys. Heman. Oh. Car. Saan na yun? Ay, buwan o. Buwan sa mga buwan na. Umani luto oy. Mga utan ninyo ang amusudan kay Oh. utan nga gibutangan ng kuan. Diyan may istorya. Sino niya ano? Asa sa luwag eh? Utan. Nagaan ko rin yung buwara. Dagan mo mo tanay, dagaan mo mo anak. Oh. Sa man yung buwada oy. Buko. Ha? Buko na nata kami. Release. Luto na ni? Oo. Lord, ikaw na bantayan. Hindi mo ba ito kumera? Parte, ama ibang kumarte. Masamay! Art! Kana ang kaliro mo iswap. Iswap na sa bunga. Ano sukar mo? Mana-mana ko. Na. Kuha di! Yan, may kabo. Ah. Ano? Sigurang ka ba? Dapat ulit. Kung malihan mo ang kwanto. Marv! Ah! Ito rin sa Biakul. Hmm? Titibong ito. Ano?
Angko, dangaan lang. Kano sige? Lansa. Maan. Maan ba? Ano? Ha? Banda, kami na daw. Punta na lang gani ni kawa ni kwarta. Iyasam na. Tanaw lang mo, guys. Di mo mukha rin din kaya harong makakaon. Kami na kaon, kami na tanaw. So, ang mo guys. Kami kamong kuan gate. Utan. Oh. Di rin na mo kuan de. Kami kon? Anong dun mo? Oo. Sod. Yung ilis. Ano ba? Asa kanila ka? Tawag mo na din siya ang kuan gali na good. Uyap. Siya lagon mi, kukikoy. Yes mo. Misra ko. Bakit may anak? Patay ka diha. Mark, nga po, Mark. Abot gusto bong kulam siya. Ha? Abot gusto bong kulam siya. Ang gabi. Kaya matingong hindi bong guys. Guys, among budget, wakabok na center. Pero, daghang nalik pa eh. 150 agad, 150. This is mama niya. Ilain na naman kasik. Wala. Tama yun, no? Ano yun? Otan nga gitunuan. Nya, unsa ba? Ini gumana mo kaon ani, ihay ni kanang kabuhi. Kaya nga og tinunuan. Dili kabuhi wala ka. Ako anak ko kaog tinunuan. Ikaw ka. Okay, pero? Guys, mo na bisita guys. Oh. Harag guys, harag. Harag. Ano? Luis Pino na sila. Utan? Yung mga utan yun, mga rich pig, yun sila. Ano, dito naman? Makita address vlog ba? Asa yung puta, ay bulsa. Ano ba?
Hi guys, welcome to my vlog. Ba? Hi guys, welcome to my vlog. Ako na yung makita ba? Ano na, ano yung pumpun? Patupin ng tarong ko. Dato ganito sa kono. Kung sa cellphone pa naman, sa phone ba? Sa phone, ipuno na na. Napaw ka na sa remote ka na. Nara siya sa pagkira niya. Wala na kasi sa Okay, nagsili. gusto na naitanong si Luluyo. Parangid. Hi guys. Mungog sili guys. Hi vlog, welcome to my guys. Ito na yung pili. Ano, nasa ng baso. Klase. Ay, paano mo naman ko langgat? Nawa naman unod. Guys, ang among gipangagdaw ang kaon kay di maton. Kami among maton na mo kay way Linis ko ano? way ayong klase among maton kay way ayong klase. Maton raman pero dako na may gasto. May klase guys. Doon naman lang guys. Class A guys. Class B. Wala ka din oh. Ano? Ano ba na? The best guys. Walang kasing sarap. Basta way Ano? Buwan kita dia kay kami magkitip. Tignan skip mo. na ako. Magunaw na ako. Tukal na. Okay. Ha? Where's this lagi sakit? Akan gusto atum. Ang lempo. Limpo ka na kanang kuan kanang jokes. Oo. Ako na timangan ha. Abangan nyo guys, ini ka Bernes, among sudan lempo, dili na utan. Ini ka Bernes. Og mapostpon man gali, abuwad lang usa. Papos mo. Tayo pa man. Oy, ay ko gabay ha. Bye. Babay ka eh. Daw man ako kaon, lamig ito ko. Babay vlog ba niya? Kanawag vlog. Dua na may para makalip. Barang lalakan, dua na may para makalip. Oh, continue yung ako eh. Dito din. Ayan lagi ang kote. Ako man diyan ko sa baw. Yang wala sibuk katong suka. Gilid. Aparat. Ang ko na sa baw. Yang isan mo sa gusukuan. Yang isan mo sa kapjap dalam ng bitsin. Yan na kay Bunlan. Para sa vlog.
Ayan, hindi ka rin yung pabalik. Alpaka. Apay, misingay. Mura ba? Ito ng sili. Tubig. Uy. Labit daw. Huwag na lang spitsin. Spitsin. Ano ka na? Unod manok. Huwag mo na, brother. Hindi ko pasali ba? Hindi ko pasali ng lakbang. Para pasali na ko rin. Utang, brother. Mantap yung brother. Hugas, brother. Hugas, brother. Utang. Hindi ka kung ayaw-ayaw mo. Ayaw. Ayaw. Pagkaugma, dahil ka dito, kadungan. Basan. Sila lang magbuhay-buhay. Sila lang magsutak ng iba. Nakaroon, pagkasisan. Away, brother. Thanks for watching GH Official. Don't forget to like, share, and subscribe.